Letrang M, Sinugbuanong Binisaya. Mga bata, karong adlaw, ilhon nato ang mga pulong nga nagsugod sa letrang M. Letrang M nga dunay tingog nga mangga, manok, medyas, mani, mais, manika, motor. Mga bata, unsa ganito ang mga pulong nga nagsugod sa tingog nga mangga, manok, medyas, mani, mais, manika o motor. Karon, atong anseran ang mga buluhaton. Buluhaton 1. Pangitaa o kulayi ang letrang M. Go! Karon, answeran nato ang buluhaton 2. Tabangi ang manok nga pangitaon ang itlog nga adunay letrang M ug ibutang kini sa iyang pugad. Go! Tama ba inyong answer mga bata? Very good! Karon atong uliton kini sa letter M nga adunay tingog nga